explain kung unsa ni. Wa man ito kung unsa ni. Mao nga. Aron makita nimo ang resulta ug unsa ni siya mapito ka semana. Mubasa ka sa laing basahon sa Ginoo sa Levitico 25. Naa diri ang sulbat. Levitico 25:8. Naa dito. Doon sa pagsulti. Doon sa man pagsulti. Mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay. Mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay nga mga tuig. Dili adlaw ha. Tuig. Mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay nga tuig alang kanimo. Kanang kanimo ana mao kani. Mao na siya. Mo na meaning anang kanimo. Dili kanimo nga tao. Sunod. Sunod piluwa ang pito ka tuig. Sa to pa. Na mathematics kay kapito man piluwa. Ang pito ka tuig. Di hingguan na nga mathematics sa ilang Bible. 7 times. Sige, unsay gisulti? Makapito piluwa ang pito ka tuig. Nya? Ug ihanang adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig, mahimo kanimo nga kapatan ug siyam ka tuig. Pila ko na to? Mahimong kapatan o? Siyam ka tuig. Nya imong i-multiply ni 7 times 7 pila? 49. Di sakto. Ang answer. Wa man i-explain. Muna perting lisura, muna ingon ang ginungit-ngit. Ang kalibutan, ngit-ngit, kay bisan pag pare, ikas Amerika, matug Roma, matug Singapore, yun kato, di katugloan eh. Di wa kahibalo, kung saan pagbalik na to dito sa kabalauran, to lumanon ng mga subo, kay kalihukan man is Ginoo, nga gibiyaan sa mga tao. Kalihukan man eh. Adi imong istoryahon, kano sa man ang uno? Di ba kahiskot o kagawasan? Padayon, Loibe, ngadto sa Jis na Jis. O pagkabalaan ninyo ang ikaliman ka tuig. Unsay sunod sa 49? 50. Nga gitawag gayon nga kaning 50 day ang istorya ni Balaanon. Sige, sunod. O ikamantalan ninyo ang Kagawasan. sa tibuok nga yuta alang sa tanang mga kumuloyo. Ini mamaw nga tigbugyaw alang kaninyo. Tigbugyaw kani. Ana. Una nga. Kaya hay yun. Ang problema dili mo apel kay di mo hayang. Di uso pay mahimo na to. No? Sige. Kara dayon ang istorya ni. O nagbalik kamo sa tagsa-tagsa ka taong adto sa iyang kaugalingong yuta. Ato pa gawas no na sila. Lano man kay kaning mga Israelitas anang Jerusalem nabihag na niadtong 606 BC sa historya nila. Ining tuiga ni Guwa si Nabucodonosor ug iyang gibihag karang Jerusalem. Unya nihulat din ang Ginoo og 70 ka tuig silutan niya ang Jerusalem o ang Babylonia. Si Nabucodonosor. Busa kung imo nang minus nisulod na yun si Cyrus the Great dito sa Babylonia niining tuiga 536 kaysa 538 ipatay man ni
Dario ang anak ni Nabucodonosor nga si Belsasar. Aning 538. Nasulod na nilang Babylonia ni. Ang nisulod o nipukan ni Belsasar mao si Haring Dario, King of Medes. Kuna'y pagsubay ba nga, di pa tigmo-tigmo ang bukoy. Kining kalibutan, istorya, history, algebra. Kuna'y kakuyog, history, algebra, science, mathematics, Bible. Dili kay Bible na tanan. Aning tuiga sa 538 BC, mao ni pagkapukan sa Babylonia. Apan dito ra gyapon ang mga Israelita sa Babylonia ining panahona. Apan si Cyrus the Great wala pa mosulod sa Babylonia, dito pa sa Persia. Mao nga dili siya kasulat og decree dito nga paulion ang mga binilanggo sa Babylonia ato mga biniha kay tuwa man sa Persia. Busa ni sulod siya sa Persia ining ang Babylonia aning tuiga og dito gisulat ang decree nga kinahanglan papaulion ang mga Hudyo sa Babylonia sa Jerusalem. Kano sa sila nakauli? Sa tuig 457. Then hinaisipon. Nga naman, kay ang papahulayon mao ang Jerusalem nga papahulayon sa gubat nga walay kasamok ni bisan usa na lang nga mulabay. Sa sulod ining 49 hangtod mahuman ang 50. Kay pagkahuman ana kagawasan na nila nga ang tagsa-tagsa nila makabalik na sa ilang mga yupa nga ilang binahin-bahin sa ilang mga ginikanan. Sulod aning 49 katuig dito pa sila sa templo. Kay ang templo gibuhat how many years kuno? 40 years. 46 katuig. Pero ang tinood ana is 49. Kay naa may tulo ka tuig nga gipinding sila. Kay gipaundang man sila ni Bill ni kuan ni Dili oy si kuan si Artajerjes. May kapaundang. Si Artajerjes sa paundang unya mo to nga nasuko si kuan si nasuko man yun nangisog man to si kuan katong nalagna si katong sa kaliwatan kinsa dili katong kaliwatan Zorobabel. Oh, nangisog si Zorobabel. Kay dito man tong Kristo. Ano sila kay balo nga ang Kristo si Zorobabel. Itong panahon na. Kay mamuntoy leader. Kanang Kristo leader na. Dili man ang leader si Nehemias, dili si Esdras, si Zorobabel kay siya'y gobernador dito. Mga siya ang head. Nasuko. Kunting isuka niya. Gitukod na Jerusalem. Why? Kuan. Singit siya. Tukod mo. Tabang mo na ko. Kaya tukod na to ng templo. Pagbalik. Mao nga yung gitukod. Mao to nga nagpadala na pagsulat ng mga antay niya dito ni Artajerjes. Pagpadala sulat ito ng Artajerjes, ipasa ni Artajerjes, ipadala ang message si Zorobabel nga ipa-stop. Nagpadala sulat si Zorobabel dito ni Dario nga hari. Puli ni katunang Dario ha. Isa man tong Dario nga panahon na ni Artajerjes. Si Dario Disikan. Darius Disikan na to. Mao to siya nisulat nga ipaukay tong kuan katong Akmita. Nga kanang Akmita usa na siya ka palasyo nga taguanan sa mga basahon sa mga hari. O kaya niyo dito, pangitaan niyo dito, o tinuod pa ng gisulti nila nga kana si Ciro, doon ay sulat. Naa may sulat. Inananamot itong gisulat tayo, pagbasa na, naman dito ang ingon nga sa naunang tuig ni Ciro nga hari. Mabasa mo na yung
Esdras. Si Ciro nga hari nagsulat og dekre ulion ng Jerusalem. Mao nga gibalaod din to nga kanang magsamok-samok bitayon. Dayon ang templo. Mao nga gikan sa ilang pag-continue is 46 but dunay 3 years. Mao nang 49 years. No? Mao nang sa ika-50 sila gitubutan, makauli na sila sa tagsa-tagsa. Wa ninyo? Asa ko ni ma-explain ko dong? Tumukha mo lang ani. At hindi din mo ka-explain din eh. Kasi pag dublihon pa ng utok na yung tanan, hindi mo ka-explain. Sabi na kay, puro sura ko asa mo. Kung nandiri mo, minus ka. Kila mo yan, sir? 408. Inhi sila natapos. Pagka 1 year, 407. Diha pa sila nanguli sa ilang mga bahin-bahin nga yuta. Dili pa rin kita. Karon kay na may komemorasyon sa Ginoo. In every pasahon, pizza. 25 asa 9 sa Levitico. Sige. Unya'y galipod mo ang trumpeta nga makusog Unya igalipod mo ang trompeta. sa ikapulo kaadlaw sa ikapitong kabulan. O, di hinganlan, no? Sa ikapulo ka adlaw, sa ikapito ka bulan. Wala ka ni, saan man na? Asa na nato ni pangitaon? Nga ang Israel ani wala na. Nagbuhat nga unta ila kani nga commemoration day. Wala na, gibiyaan ka na sa Israel nga tungod ana ang Ginoo nang luod nila. Nga unta pinili ko sila kanang Israel di mo nang tanaw no. Dugo na ni Abraham, physical, literal nga dugo ni Abraham. Hangtod na ni orasan dugo na sa ni Abraham. Kay kalimat ko na ni Isaac. Nya si Isaac anak ni Abraham. Kay dito ni Jacob. Kung hangtod karon dugo na ni Abraham. Pero pagkuha ni Kristo sa iyang panumpa. Ha? Sa panumpa, ayaw ka mo pag-ingon nga anak mo ni Abraham. Ay mo una-una pa ay mo pagsalig. Nga moingon mo nga mga anak mo ni Abraham kay makahimo ang Dios. Usa? Paghimog mga anak ni Abraham, di ka na mga bato. It means, pwede mo alisdan. Pwede mo alisdan. Kaya mo kalimtan sa Ginoo. Kaya kasalig. Nana ang nita po. O, di. Kung si Jesu Cristo, dito ka ni Pader, kaya napay lamo niya, makahimo siya kuha sa gingharian. Dito sila mag-meeting sa langit. Pader, dito ko siyo ta, isugo niyo, makutuloy eh. Okay na di mo, balhin akong gingharian? Wala. Directly. Therefore say I unto you, the kingdom of God shall be taken away from you and given to nation. Bringing forth the fruits thereof. May kanang Ginoo, ang mungkot, namungkot na ito ani. May nalang ganita karon kay naihimo ko. Kay nainilkater, sila wa iya mo. Niya mga way hinaw, nagkita sa mga Hudyo ng tarong batong buhok na may sudlay. Kunya mo ni Ecclesiastes tao, muhari na to. Ha? Munang puyaw kay nang underestimate. Kay ka nang underestimate. Usagin ang makamalas. Kunya, may naglaing malason. Yung imong kaluwasan mo yung malason, kina nila. Wala na ron. Unya, pagbuhan ni Kristo, ningon si Kristo. Samtang sa ayaw ka mo pagdahom. Ngamian niya ako aron sa paghungkag sa kasubuan ug sa mga propeta.
Wala ako muanhi aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kay samtang maglungtad ang langit ug ang yuta, walay usa sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan magtuman. Buti pasabot, walay katapusan ng pagtuman ana. Kay samtang maglungtad man langit ug yuta. Samtang maglungtad ang langit ug yuta, walay usa katuldok sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan magtuman. Nay katapusan na. Wala. Sato pa. Mo-revive na ini. Mo-revive ni. Asa na nakaasa man ni i-revive. Nga kanang gingharian, gibalhin man sa usa ka nasod. Pangita sa itong nasura dito. Mo nang piting lisura. Kayo ning kaluwasan. Kay imo na pong pangitaon tong nasod. Unya, pag abot dito sa nasod, mangita bukas mga magsasangyaw kay mga magsasangyaw may mong magawa ni. Pangitaon na pud nimo to. Unya kay gamay ra may luwason, magsugo ko ng Ginoo magsasangyaw mo kontra pud ana. Ayaw mong tuwa na wala na sa mga hudyo na. Sakop na pungutog nimo. No? Ayaw mong tuwa na sa Israel na. Di ko yung kulit nila kay sa Israel na. Ang wa ninyo masabti na ang atong pagkabanhaw mao ang atong pagbanhaw sa mga buhat sa Ginoo. Kadto pag-ingos Ginoo nga mubalik kamo kanako aron kamo mabuhi asa ta mubalik asa na to pangitaon madto tatong mas balite asa sa minteryo basaha ang Bible. Ug unsay gibiyaan sa mga tao nga tungod niya na gitunglo ka. Balik ito kay mawala kung pasuko sa Ginoo. Simple kayo. Very simple kayo. Di pangitaon nato ni asa man gihatag sa usa ka nasod. Ug ang nasod mao ang Pilipinas. Nana ang tinuod. Ang problema, kay kahapon magkukani. Moingon na wala, Diyos Pilipinas, Diyos Korea. Iwi na pumutok ni mo. Sabi, wala, Diyos Roma. Yan, Pilipino siya kusulti. No? Pero open-minded ta, ang ilhanan mamunga sa mga bunga niini. Ang niini, katong mga ilhanan sa Ginoo. Kinsay makabuhat ang nakalason. At tuta, ay buhat dito na siya. Balik ang Ginoo. Waman nga buhat sila ni sa Roma. Dugay mo kayo ng ilang sa tupapa. Waman nga buhat. Wagani kahibalo, ugasa ng itanim. Ano sila kilinda? Unang, Pilipinas man eh, mo na pong pangitao ng wala ang syudad. Kaya dito na sa Jerusalem isugo. Kunya ang Jerusalem mo man to'y Holy City. Pasti lang. Nang pila na ito ka subject. Pila ka bungtod ni mong kabukon para lang ka masabot. Di imong tanaw ni, kanus ama ni hingwa. Ano sa hingwa ng Pilipinas? Very good. 1543 kaya kung 1521. May gani mong 1521 discovery. 1543 Mayo 18 mao na pag-ingon nga Las Islas di Pilipinas. Dinhi dayon kamuad og 430 makauli na sa balaang syudad para imong buhaton ni dito. Answer 1973. Dapitan Israel City of the Philippines. Luwas. Purti ka mo. Problema na gid sa tao ang pagtuo lang yun. Ngunang ang Ginoo kasulti. Tulo ang hingpito, pagtuo, pagsalig, pagpangalaga. Kay, kung minus ka pagtuo, wala mo kay pagsalig, kay mawili mo ka ni. Sayang na eh. Kwarta naman ang tato. Pili pa masahe dito? 1,000 pag-uncord, 2,000 man.
sa akong bus. Ito may trumpet. Wala sila kay balo nga. Kasukan. Sus, mas sila. Bahiran ka sa Ginoo, pilo-pilo na. Nawa ni mo damhang abot sa mga pinabuti. Matingala lang ka nga. Salamat na dahil ko'y kwarta maabot ka ng ulana. Kaya di ba yung Ginoo nga, stoy, salamati po. Ito po na na. Limot ka po din ka sa Ginoo. Paray na No? mo sa Militan ka ron, na may kwarta na may bumbay doon. Utangin sa kong 5,000 mo. Limot ka, salamat sa Ginoo. Ay, isupo mo to. Oo, mo gigamit. Bumbay, bay. Bay. Bumbay, may kwarta. Bay. Anak, anak. Ito pagi. Salang-alang nito. Nanay mo na. Gitawag niya yung presidential decree. Decree yun. Sa presidente. Kay hari mo nang magpakanaw ka ng Holy City. Di na yun. Dito dahil ka mo isip og 50 katuig sa bulan sa itanin ka nang gitawag na yung hugyaw na raw. Oh? 2, 2 bulan sa itanin. Pizza? Aris bala ang syudad. Kita. Los ang istorya. Banhaw ka. Kaya nabanhaw na ito pagbalik ang buhat sa Diyos. Kanang gayon nga, di na sila tinuod. Pasabti. Kaya pag-abot sa unahan, mangambag na sa pangpag, hindi pa nagbabay. Kami kayang di tinuod. Mali ah. Kaya kay matod pa nila, kay puangot, yung lolo na bak mo di mo luwason. Hindi, may nagbayunan mong kabot. No? Uy, milyonaryo, buwi! Ang isda ni Mira! Kapangan nila ito, Mira! Kapangan na yung isda ito, makahulong niya ito dito. Okay, no? Ano ba? Siya ito. Puso na! Ahog, buwi! Tawag na, Master. Kailan na ako na, di na sumibad sa una, no? Wala yun. Malagiging Wala. 100% wala. Bisan ako sa una, wala ko sabot. Kapila ko kabalik-balik kami, pero ko kasabot. Kaya ang di ko adyaw na luwasan dito mga doktor na siya. So, dito man yung ibig na. Oh, 46. Wala. Sakto ginay mo, wala ka kabantay na. Bisan ako, wala. wala niya. Bisan si Manong, Sardo. Wala siya ani. Wala siya. Sige. Nakabis ka ni Bisag ahang sugod. Oo, wala sila anak. Dalag tagay. So, our time is already done. In English.